Bueno mga kaigsunan, intak na karon sa kabuntagon. Nagpasalamat ta sa Dios nga gitagaan tanyag panahon alang sa pagpamalandong mga kapaglaom. Og kumusta day tanan nato nga mga membro sa Trimedia, mga debaters, sa tanan usab nga mga kaigsunan, tanan nga mga Seventh-day Adventist, kumusta og maayong buntag natong tanan. Nasa batong tun-an mga igala pas before ta nga magtuon ini mag-intro sa ta mga kaigsunan, no? Trada sa ta. Dili lang sa atong pagutingkay sa kamatuoran, no? Og ato nang kumusta di tanan atong mga kaigsunan diya sa gawas nasod, diya sa Hong Kong, sila Ma'am Maria, sila Ma'am Alma, Ma'am Jira, Ma'am In tanan diya, kumusta kamong tanan? O sa tanan niya mga debaters na to. Bueno, Ikson, magsugod na tayo higala atong sugdanan ni atong pag-utingkay sa kamatuoran. Pero makigsunan na padayon diri sa atong dulmanon pagutingkay sa kamatuoran, inyo gihapon nga kapaglaom Jerry Laig magpakiguban kaninyo. Ato isgutan ni mga igala kining buhat 20 City nga mauni ilang dag-anan daw nga dunay tigom nga Domingo unya nagpatpahat sa mga tinapay, tipik-tipik sa tinapay mga kapaglaom, no? O muna atong tagaag pagtagad. Basahon nato mga kaigsunan. Buhat 20 City. Okay, sa Sabado sa gabi kuan siya sa Tagalog man ang nang unang araw, no? Unang araw sa gabi sa Sabat, araw ng sanglinggo, nang kami nangagakapisan upang pagputol-putulin ang tinapay. Si Pablo at nangaral ng kanilang naakalang umalis kinabukasan. Okay. Sa ato pa mga igala, Sabado sa gabi ato pa gitaas ni Apostol Pablo ang iyang wali hantod sa tungang gabi kay mugikan naman siya. Sa to pa ang ilang tigom higala sumala sa ilang nabatasan buhat 18 2 sa ilang nabatasan higala magtigom sila adlaw nga Sabat kon adlaw nga Sabado, no? Unya nang gitaas ni Pablo ang iyang message mga kapaglaom hangtod sa tungang gabi, no? Hangtod sa tungang gabi. Mo na nga hinungdan nga naabtan sila og kanang gitawag og unang adlaw kay sunset naman. Sumala sa Levitico 23:31 hangtod 33. Sunset to sunset. Ato pa, pag-abot sa alas 6, wala nang abtan na sila og Domingo. Ang punto unsang adlaw sila nagtigom. Nagtigom sila adlaw nga Sabado, sumala ni ana nga bersikulo mga kapaglaom. Og dili na nato madinay, giangko na nila nga Sabado na. Pero nataas ang wali ni Apostol Pablo, nahimo na siyang gitawag og hantod sa tungang gabi na nakaambit gyud sa gitawag og Sunday mga kaigsunan, no? Kaya sunset naman Nahunong naman ang Sabado ni anang panahon na kay lagi
nagsugod na pod ang Sabado, Domingo. Mo na nga kana nga bersikulo dili na siya mo dapig mga higala kay nianang panahon na kung tinuod pa nga i-change mga kaigsunan, daan na nagpasidaan si Ginoong Hesus. No, ang unsay ingon ni Ginoong Hesus, wala naman noon sa magingon, wala ako maanhi as pagbungkag kundili sa pagtuman. Mateo 5:17, 18, mahanaw pa ang langit og ang yuta kay sa mawad-ag usa ka kahulugan o tulpok sa kahulugan ang tanan kini matuman. Unya kun basahon nimong 19, klaro man gid higala nga ang nagwali sa kasuguan mahimo siyang labing dako sa langit, apan ang wala magwali og nagsalikway nini siya himong iwit sa langit. But pasabot higala bintaha gyud og nagtumanta sa kasuguan sa Ginoo, no? Unya mao na ang ilang gipasabot higala nga giilisdan wala kay kung tinuod pa na ilang gisulti nga giilisdan daan na nagpasidaan si Kristo. Moingon si Kristo nga aron mahibalo mo mga Hudiyo uban pa moatukog langit ang Domingo na ang inyong panha. Mo na gitawag sugo mga kaigsunan, no? Protokol. Naay protokol isulti gyud na sa Ginoo kay ang Sabado gisulti biya dito sa Old Testament. Unya nag-ingon biya ang Roma 15:4 giklaro man gyud na nga ang kaniadto gisulat aron sa pagtuon kanato karon. Aron kita makabaton sa unsa man makabaton kita sa paglaom og kalipay. Unya daan ang gilitok sa sinulat sa Katolik sa gitawag og Bisayang Katekismo nga ang Sabado kon ang ikapitong adlaw gihatag aron ang tawo makatilaw og langit. Tama ang gisulti mga kaigsunan, di ba? O kini higala giklaro lang nato ni kay ang bakak abi nimo ang bakak mga higala kon kini siya magbalik-balik paminaw nimo mura na po siya tinuod. No ang gitawag ni siya og nasayop lang ang atong pagsabot, no? Misinterpretation. Nganong na-miss man mga kaigsunan. Tungod kay kun masabtan lang nato nga di ay ang sugo sa Ginoo wala magkumpos lang sa Hudiyo kundili sa tibuok kalibutan sumala sa Salmo 107:5. Ay ang paghukom tibuok kalibutan, iyang kasuguan tibuok kalibutan, tibuok ang nasod. Nay balaod lang sa panahon sa Israel nga para sa ila tungod kay wala pa man magkuan ang kining gitawag nato nga nakuyanap ang mensahe pero duna na itagna sumala sa Jeremias 31, no? Nga aduna gayoy mensahe o kahayag ngadto sa mga Hentil. Mo na nga kana nga buhat 27 wala ka na magtumbok nga giilisda na ang Sabado ug Domingo. Kay ngano man mga kaigsuonan, bisag kung saon pa na og lubag nila ang Biblia, bisag kung saon pa nagbugos, dili gyud siya hustong makabalik ngadto sa original. No, ang original ana mga kaigsunan Sabado gyud, no? Sabado, Sabaton, Shabbat. O makabalik ni siya kay abi mo nga ang Seventh Adventist bisag Bisaya ray basahon, Bisaya ray atong gamiton, makaminsahe gyapon kami kay mapamatud-an man sa maron ng Seventh Day. Nagpahulay, naa may mabasa, igpapahulay, naa. Unang adlaw naapod, pero ang unang adlaw higala wa gilitok sa Bisaya. Wala gilitok sa Bisaya nga ang Domingo may adlaw ipahulay, wala. Ang ikapito lang mga kaigsunan ang gisulti nga ang ikapito mao gyud ang adlaw igpapahulay ug kini magasunod kita sumala sa Hebrehanon 4:4 ug 10. Unya sa 9 nagpabilin pa ang adlaw ipahulay. Giklaro na ato na nang giutingkay higala, no? Giutingkay na nato na ang Biblia mahitungod ni ana mga kapaglaom. Ato na nang giutingkay higala. Muna nga klaro kaayo mga kaigsunan nga ang gipasabot sa buhat 27 nagkatigom sila pero Sabado sila nagtigom hantod na himong Sabado sa gabi. Mabasa na siya sa gitawag Good News Bible buhat 27 Sabado sa gabi mga kaigsunan. O gani sa sumala pa sa mga
sa mga sulat mga kaigsuonan sa atong amigo nga mga Iglesia Katolika, nga mga libro nila, nga si Kristo sincero gayud nga nagsimba dito sinagoga sa adlaw nga Sabado. Nag-greet pa gani sila Shalom. Nag-greet pa sila Happy Sabbath, no? Muna mga kaigsuonan nga giklaro nato nga unsang gipasabot sa buhat 27. Dili kana nagpasabot nga gilisdan na og adlaw ipahulay. Daghan naman ang ilang gitawag na mga bugos nga mga Biblia mga kaigsunan. Ibutang nito another Sabbath. Nanapigibutang dito nga Domingo Sabbath, another Sabbath. Pero dili lagi makabalik lagi. Kay giangkon namang gud na nila nga sila gahimo sa Biblia sa ato pa og nay mga bag-ong Biblia karon nga paglaom di sila na naghimo ni ana ilan nang gipangbutangan diya. Pero sa King James version momoy una mga kaigsunan nga matud pa ni Darwin Gitgano nga pari sa Katoliko nga ang hubad yod nga pinakaduol ang King James version. Kanang uban diha mga paraphrase na ng uban diha, no, mga mga pinunan na siya diha. Mo na klaro mga kaigsunan, makawali ta bisan og King James version lang. Bisaya mga kaigsunan, no? Walay problema na mga higala. Balikon ako. Ang buhat 27 naabtan siya sunset. Sa pagsimba nila mga igsuon naabtan sila Sabado sa gabi. Unya kun imong basahan ang Good News Bible hantod tungang gabi kay si Apostol Pablo higala mugikan naman sab siya, no? Mugikan na po siya. Mugikan na po siya mga kapaglaom. Muna nga gitaas niya ang iyang sermon kon wali mga kapaglaom. Muna nga atong nasubay nga mo bitaw akong pangutana sa Church of Christ, nasayod ka ba nga Sabado na sa gabi gikan sa Sabado hangtod sa tungang gabi nga naabtan na kanay sa gitawag Domingo, isa nasayod. Kung nasayod ka nga nung wa man nimo gimensahe sa imong mga sakop nga Sabado ang tigom, naabtan lang siya og Domingo. Ano ba? Ato magklaruhay ta mga kapaglaom kay ang ato rabang dag-anan ini mao gyud ang kaluwasan. Unya ang atong kapakyasan mao gyud ang kapildihan padulong na sa gitawag og kining kapakyasan ngadto sa kaluwasan padulong gyud sa impierno, no? Pinag 21:8 nga gipangsugba, gipanglabay, gipangitsa katong mga talawan katong dili matinuhoon. Ngano man, klaro na kayang gisulti sa Biblia, pero dili gyud nato gyapon tuhuan mga kaigsunan. Muna nga matupay na ginisus kagahi gyud. Bisag mabanhaw pa ang usa ka tawo mosulti, dili gyud sila moto. Muna gitag mga igsuon nga gahi kayo sila pasabton mga kaigsunan. Pero once makasabot pod mga kapaglaom, sa diyang makasabot pod, gahi pod siya mawala. Muna gingon ni mga kaigsunan. Gahi siyang makasabot, pero makasabot pod gahi pod siya nga mo mawala mga kaigsunan. Mo na nga ato ning bantayan pag-ayo. Kon ang pagtuong sa Biblia, kinsay nagsulti, diin gisulti, nganong gisulti, nganong naingon ana, unsay lang gibuhat, mo na ang pagtuon sa Biblia. Kung imo basahon ang Isaiah 28:13 dinhi madjutay to madjutay, kinahanglan mo gamit tag mga ubang mga basahon nga gikan sa Biblia rapod. Sumala sa Henesis, sumala sa Exodo, sumala sa Ezekiel. Mao na mga kapaglaom, no? Kay mao mo gyud na siya ang kamatuoran nga gisulti sa Biblia dinhi madjutay, babaw sugo, ubos sugo ug uban pa diha mga kaigsunan. Mao na nga ikaw ako gikinahanglan nato kapaglaom nga kugi sa pagtuon lang, no? Dili man dali nato ang kining gitawag nato nga pagkasabot, pero at least doon na tay effort mga igsoon nga makasabot gyud ta, no? Makasabot gyud ta mga kaigsunan. Bueno igsoon na
pupusigit itong panahon, mag-ampo sa ta. Dalaygon mayaw na mga Diyos, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pagpakiguban, pasiluwa kami sa sala o panalangin ni antanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigso nang wala na kita igong panahon. Sa ngalan na lang sa ato mga sponsor si Sir Jonathan Dandoy, uban pa, nato mga kaigsoon Juklan, o uban pa nato nga mga sponsor, o sa tanan to nga nagsubaybay nining atong tulumanon paguting kay sa kamatuoran. Og manghinaot ko nga sa tanang panahon mga higala, magbadasigon ta sa pagtuon sa iyang mga pulong. Balik-balikan nato mga kapaglaom nga ang kamatuoran bisan pagkinig yatakan, bisan pagkinig tabunan, apan ang kamatuoran mo to'y hakaw gyud. Ako magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much og maayo nga buntag kanatong tanan.